Hello guys! Madung adlaw na itong tanan. So karong adlaw guys, dahil kasya nga ning abot. Gikan ni Ate Lini. Salamat ka te. Kuani parang liksian sa isang taning birthday sa karon taning abot. Tapos liksi na ligo ang gihuwat. Karon pagdagan ka ng ligo, nagdingan sa nang ligo. Dua-dua pa man. Basig na letter. Letter, na po ipabuto na yun. Diyan eh. Pudok kau ka. Ito na nag-abrit. May Google Lexi. Ang Lexian man eh. Ang Lexian. Wala ba siguro kunting nga yun ito. Lexi! Ano ito isuwat? Saan kita inay? Mahal na itong cake. Muna sila naghatag sa cake ni Lexi pang birthday guys. Ito ay sa brato. Puti-putlong ka. Malis sa buhol. From Lini. Ink. Di na sa papiliduhan guys kay makalas ang batang 1+. Love you, Tessa. Siksilik ka day. Na may laki. Sila ko na mali po sinila. May kinag. Wala nag-ihuat si Lexi. Hindi kita abit ang Lexi na ni. Bag man day ni. May nagkinag-kinag. Guwapas ika, Tessa. Wow, sana ko ko. Pagdaan ma. Charan. Kasi hindi ka rin guwapa. Ikaw rin guwapa day. Ikaw rin guwapa. Manisod, guys mo rin pinak-pinak. Diyan na, Tessa. Ako na. Makaon. Duaan. Saya lagi. Adi ko nagkamit. Makaon. Ang sidlangan ni si Zagkuan, bawa ni Lexian, kanya. Diba te? Maduaan ni ma. Labit-bito na. Marisod guys na upat ka buok. Makaon ko day. Gusto mong vlog, Tessa. Ang dali, lingkod. Hi kang ate. Ate na. Hi kang ate. Saya, Tessa. Italy. Italin ni, mora ba yung gatag kasi mo cake. This is shoes. Kuha ko na sa iyo. Abay, malubaan ka tayo. Malapi, ma. I was afraid this time. Tayo. Hala! Nice. Ano tayo pakita si Ann? Lexian! Pagdalay ka na surprise! Adi day, mali day. Happy birthday. Kari day, sapatos. Happy birthday, Lexian. Itong patanawas, Lexi. Wala, nice day. Nakuman. Wala! Pagtara nga sana yung kagalingan, kinakapati-pati ka. Malapi, Nice ma. na. Wow, lagi. Ito na babaamong kayo. Tara nga sana yung kagalingan, ang sana na yung porma. Dari. May ko na rin. Dapat doon sa kayo. Namalira ba? Hi sa kang ate Lini. Lini! Kita mo, good. Tita, Lini. Hi ka. Salamat si mong gatag. Wala. Hello, kagtiil. Isa po lang. Ang gatag na. Wala pa da. Nag-iskiyaw si Lex Aliana. Isa po lang. Hello, kagtiil. Kasama ko, babe. Pikas, may isidalo. Lamig rabas. Nice rabas. Yung bakal na naman yun. May nice. Wow! Surprise! Parang ka Anak nice. ka nice. Birang anak ka. Parang sixteen. Oh, naman yung sixteen na. Ito ba nila kasi kadali? Surprise! Hala, very nice. Hala, nice. Wow. Nana kay tubigan. Nana kay isa man eh. Isa niti. Hala. Hala ka nice. Uy, sa puting sapatos, parang gaan na. Isa man eh. Lamin na Sana ko. talagaan. Hindi na no pagkaan. Ngayon, magul ba sa original? Ang kagaan. Wala sa maon. Chuko. Very Diyan na nice. hairband. Diyan na po ibaw nanan. Hala, thank you. Thank you, Kadate. Isupod sa sapatos ba? Di mo ka.
Isukod. Sugod na. Napan na na. Nanap din. Piot luag. Saktural luag piot. Saktural. Hindi ako ang nagligo. Salamat kang tita la. Munsa ka. Ganina. Munsa ka. Salamat. Yung chaps. At kuhaan man eh. Singan na dito eh. Isa di mo yung dani. Yung chopstick na ikabi. Isa di mo jadihan. Magkaon. Di mo pabigan. Lagi ka ay? Birthday. Nawahi man eh. Pang birthday ka. Mga das birthday nito. Nawahi na. Dahil balila sa imong kanina. Dila. Wait. Love you, Nightly. Aliana na naman eh. Tagsa mo. Nag-birthday. Yan na. So. Oh, yeah. Happy birthday, Aliana! Ay, tabi na ay. Happy birthday, Aliana! Nine. Say, what's the unique say? Agad! Ano? Para ka? May hairband din Sa yan. itong birthday at Taysa. Ano siya ay? Ha? Sa itong birthday Taysa. Isa day? Sige. Wala Kaya, mama, salamat. Salamat ka din ni Mote sa imong gihatag. Salamat kay Adi. Hindi mo lang pa. Dari hairband. Ano ni Ma? Muna na. Ma. Bonanan lagi. Bunan na ako. Hairband ni na. Sila ka ni. Simut aki yan. Ikaw, saan ka na? Balik ko, ito. Ikaw, Sumama sa biyahe. Hindi ko gusto dati naman. Mga dapat mo isuot. Para nalapo. Diyan ay kan ano ba magpaniod to. Maura to guys. Salamat ka do ate sa imong gihatag. Kasi nang gusto. Ibalik rin mo sa shoes dali. Sa isuwa. Happy birthday, Lixie Ann. Mukha ko jeli. Food na. Guys, kadyo ko sapatos. Mukha ko sa tunay. Mukha ako. Mukha ako. Mukha ako. Parang nice ang mga sapatos eh. Ito si mga makinig matupok ka sa nida ko. Kaya naman matusukan ko. Dahil napaday, Nagluto. napaday, Hindi ko dali na. umaabot nga dahil ni Mama Julie. Basta sa tijuli mo nga rin at Taysa. Lawa. Ngayon na ito nga, inibalik na dahil dahil mga school supply. Pinanggagas Ginoo mo. Balik ka sa Ginoo. Magbalik ka na. Taysa. Eh, Love you, Taysa. Kari mo, oy, bauna na ni mag-school na kabi. Magbaon ka. Love you, Taysa. Love you. Guwapa si ka, Taysa. Ay! Salamat! May dakat sila ba na sa tijuli at Taysa? Wow, doon. Kasi kasi ganun kapan. Kabuo. Kapan. Tinggi-tinggi lang sa ganun. Salamat sa kagutro dali. Salamat. Okay. Hello guys, dako ilap kuan guys, ilap lurami nagkuha ko Mama Julie. Dahil klasya na pod parang liksian. Aron daghana. Salamat guys naghatag dani. Diyan mato na mi guys kay drive pa kog motor. Salamat diri da aron daghana ra budget i-unbox ni Mama Julie nigabot sa bahay. Thank you sa naghatag. Dana pay daghang blessings guys nga niabot na mo parang liksian. Salamat kadto nimo Ma'am Saysay. Nga dang Mama Julie, salamat po Mama Julie sa pagda. Ang sabay mong iingan be. Salamat tita. Hina, tita, may tawag ni mo na katong gadan kag mga pagkaon daghan. Salamat, tita. Randaghan na ka, be, smile be. Isa pa. Hindi pa po dala. Randaghan na ka, guys na. School supply. Ato kanisa po sa kanang nihatag dani. Buwang na. It's a prank, ragani. Pagilis na mamaali. Salamat ka, sa waysawang pagsuporta. Isa ko makadala.